Job chapter number 10 and verse number 7. Thou knowest that I am not wicked, and there is none that can deliver out of thine hand. Thine hands have made me and fashioned me together round about, yet thou dost destroy me. Remember, I beseech thee, that thou hast made me as the clay, and wilt thou bring me into dust again? Hast thou not poured me out as milk, and curdled me like cheese? Thou hast clothed me with skin and flesh, and hast fenced me in with bones and sinews. Thou hast granted me life and favor, and thy visitation hath preserved my spirit. And these things hast thou hid in thine heart. I know that this is with thee. If I sin, then thou markest me, and thou wilt not acquit me from mine iniquity. If I be wicked, woe unto me. And if I be righteous, yet will I not lift up my head. I am full of confusion. Therefore, see thou mine affliction. Bisaya, ikaw nagakahibalo nga ako dalit dautan, o walay makaluwas ka na ako gikan sa imong kamot. Ang imong mga kamot mihimo ka na ako, mihulma ka na ako palibot. Bisan pa, ikaw nagalaglag ka na ako. Hinumdumi, ako naghangyo kanimo. Nga ikaw mihimo ka na ako ingon sa kolonon. O ikaw ba, mudala ka na ako sa abog pag-usap? Wala ba ikaw, may bubuk ka na ako ingon sa gatas, o may bagtok ka na ako sama sa keso? Sabi niyo pulong bagtok. What is bagtok? Anybody know that word? To magpagahi. What is the English word? Curdle. The process of making cheese from milk. I don't know the word bagtok. Ug mi bagtok kanako sama sa keso. Ikaw mi bisti kanako pinagi sa panit ug unod, ug mi koral kanako pinagi sa mga bukog ug mga pangusganan. Ikaw mi hatag kanako og kinabuhi ug pabor, ug ang imong pagduaw mi palungtad sa akong espiritu. O kini mga butanga imong gitago diha sa imong kasing-kasing, ako nahibalo nga kini uban kanimo. Kung ako makasala, nan ikaw nagtimaan kanako, o ikaw dili mo pahigawas kanako gikan sa akong kadautan. Kung ako mahimong dautan, kaalautan nganhi kanako. O kung ako mahimong matarong, apan, that's a mistake, dili klaro na, but apan ako dili mupataas sa akong ulo, ako puno sa kalibog. Notice that phrase, ako puno or napuno sa kalibog. Busa, imong tanawon ang akong kasakit. Title of my message this morning, come on in, Maing Buntag, welcome kayo. Maing Buntag, salamat Brother Nahum sa pagtabang na bisita diri. Bago pa mi nagsugod sa mensahe, welcome kayo. Unya lang, mag-fill up ta sa yellow card, unya human sa service. Salamat kayo sa inyong pag-apil. Ayong buntag. Alright. Title of my message this morning is a question people have asked for hundreds and thousands of years. Why all the suffering? Unsa bang rason sa kadaghang sa pag-antos nga atong nakita o nasinati nining kinabuhian? It's a little bit slangy of an English sentence, but I like the title because it's the way we think. Why all the suffering? Bisan nasa tamo lang taw na kasakitan kung sa gawas o sa salod, na pagantos, na kalibog, na kagubot. And I want to look at it from the Bible today. I've never preached a message quite like this. My message is written in English, pero magsulay ko murag daghang Bisaya, mag-translate yapon ko. I'm going to preach it for a few minutes. Why all the suffering? Magampo na ta, dugo na mga ulo, paliw, piyong mata, ug magampo ta, kadyot. And Father, would you please bless the service this morning? Would you fill me with your spirit as I preach? Would you help my Visayan to be very clear? Would you help my mind to be clear? Would you keep my sugars level so I can give our people what they need this morning? Would you fill me? Would you use me? Paliw, ginotabangi ko aron ako makatabang sa mga tao
nga maminaw ka na ako karon. Palihog, Ginoo, tabangi kami, work in our hearts. Help us, God. Strengthen our faith in you this morning. We love you, Lord. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Pila ka kapanahon sa atong kinabuhi, mangutana ta, nga naman, kini nga pagkalisod, pag-usab. Kini na pod. Lisod gyapon. Magantos pag-usab. Panagbingkil diya sa balay, walay kalinaw sa sulod, may kasakitan o pag-antos, na may problema sa panglawas, may problema sa relasyon, and we ask the question, why? And I want to answer it today, biblically. Sa atong teksto karong buntag, si Job nag-antos gayud. Hilabihan nag-antos siya. Mura, kitang tanan kabalo sa story, pero basin na ipipila, wala familiar sa story. Si Job, diya sa kinabuhi, siyang pinakadato, pinakabantugan nga tao sa iyang bahin sa kalibutan. Dato kayo siya, adunahan, kwartahan gayon. O diya sa usa lang kadlaw, nawala ang tanan. Iyang bahandi. Iyang mga negosyo. Iyang mga trabahante, ug bisan iyang napulo ka anak. Usa ka adlaw nawala ang tanan. Pila ka kinikanan kay nailhan nimo nga nasuko, nalago sa Ginoo tungod ay usa lang ka anak nga namatay na kuha. Di ba? Si Job sa usa lang ka adlaw nawala niya, nawad-an siya sa napulo ka anak. Dayon pipila ka adlaw milabay og nawala po ang iyang mayong panglawas. Grabe kayo ang kasakit, ang pagsakit sa iyang panglawas niya ng panahon na. Kita maka-imagine lang sa kalalom sa iyang kaguolog pagsakit. Pero karong buntag sa atong teksto, ganahan ko mamatikta ninyo sa laing butang na sinati ni Job. Something else Job was experiencing that we all experience sometimes when we suffer. Kitang tanan usahay magsinati sa priyo nga feeling, priyo nga situation. Look with me at the first verse we read, Job 10, verse 7. Diri sa Job chapter 10, siya nagpasabot sa iyang tulo ka higala, unsay ikasulti niya ngato sa Ginoo kung pwede. He had not said this to God, but naghunong na siya, kung magastorya gyud ko diretso sa Ginoo, murag kinik gyud kung isulti kaniya. He's not talking to God, he's talking to his friends about what he wants to say to God. You ever notice, watch now, nabay panahon, na idakong problema sa atong kinabuhi, o ganahan ta makiglalis sa Ginoo, pero kabalo ta, dali pwede. So dali ta mag-ampo, kay dali pwede makiglalis. Diba? Kana kung atong nakita dali, si Job na yan, kung mag-aampo ko, kinik-yun akong ikasulti, pero dali man di ay. That's what he's saying. If I could talk to God. In another place, Job said, if I called and he answered, I still wouldn't believe he was listening. That's what he said. But he's talking about what I want to say. Kini akong ganahan ikasulti sa Ginoo. Paminaw, look at verse 7. Thou, God, thou knowest that I am not wicked. Ikaw nagakahibalo nga ako dili dautan. Unsay English, what does Job want to say to God? God, you know, ako mga higala, wa kabalo, sila naghunahun nga dautan ko, sila naghunahun nagsilo ka na ko, pero ikaw kabalo sa kamatuoran, ikaw kabalo wala ko'y dakong sala, ikaw kabalo seryoso kinasingkasin akong pagpangalaga nimo, ikaw kabalo nagsulay ko mosunod nimo, ikaw kabalo. Dayon mobutta sa verse 15, verse 7, 8, 9, 10, we see the same theme all the way through. Na pareho nga tema, and then verse 15, he finally puts the theme into words. Verse 15, if I be wicked, woe unto me. And if I be righteous, yet will I not lift up my head. I am full of confusion. Ako puno sa kalibog. Unsay ang gisulti? Ginoo, nalibog kayut ko sa imong gipangbuha kanako.
Kabalo ko nga matarong ko, dayon nagtugo ka, kining tanan nga, midanga ka na ako, di sana ako faithful kayo kanimo. Nalibog ko, Ginoo. Kitang tanan mag-experience niya ng akalibog usahay. Di ba? Ginoo, kabalo ka sa akong kasing-kasing, kabalo ka maning kamot ko walang kanimo, kabalo ka sa akong sakripisyo lang kanimo. Ginoo, kabalo ko, dali ko perfecto, pero naring kamot ko. Nga naman kini karon, wala ko nakasabot. Job says, God, I don't understand. Wala ko nakasabot. Nga naman ako nakantos. Let me just say something right here. Kinahanglan ta mainumdum. Si Job walay Biblia. Bisan ang Genesis, wala pag-isulat nining panahon na. Sa usahay, masukot ta kaniya, o masahay mong pagturo, ang mga higalat ni Job, nag-yaw-yaw ka mo. Pero sila po walay Biblia. Na sila experience lang ang ilang nadunggan ra, pero walay Biblia. Grabe kayo, lusod ang pagantos karon. Maka-imagine ka sa pagantos kung walay Biblia? Walay saad? Walay saad, I will never leave thee nor forsake thee? Maka-imagine ba ka? Si Job, Ginoo, nagsulay ko mo himo sa matarong? Nga naman ako nagalahos ni ini nga laot nga panahon sa kinabuhi. Kitang tanan na mga panahon sa atong kinabuhi. Ngang pag-antos mo bot. Kana nga mag-feel ta nga ang kabugaton mag-crush sa atong kalagi na ko kaya. And what do we feel? Confusion. Nalibog. Kinuwala ko. I just don't understand. Unsay mong buhaton? What's going on? Nga naman ikaw nagtugot niini. Let me just say this morning, una sa tanan, in times of suffering, confusion is natural and it's not wrong. Kana nga kalibog sa hunahuna o kasing-kasing. Natural kayo na. Labaw pa alang kanila nga naning kamo sa pagsunod sa Ginoo. That confusion is even more natural for a person who is giving their life for God because I don't understand, God. What? Dali ka ganahan mo tabang nako? Dali pa ka ganahan mo tabang? You don't want to help me as I'm serving? I don't understand. Listen to me very carefully. Feeling confused in trials doesn't make you a bad Christian. Kung magbati ka niya nga kalibhog diya sa panahon sa kalisod, ang yaw mo doon ni mo, why pulos ka nimo? Asay mong pagtuo? Listen to me, confusion doesn't make you a bad Christian. Walking away from God during a confused time, that's the problem. Ang pagbiya sa pagtuo, ang pag-undang sa Ginoo di tungod sa kalibog, kana man ang problema. Pero ang kalibog mismo dali sala man. Confusion is natural. And atheists love to use that confusion to shake our faith and the faith of other unsaved people. Ang mga atheist, kabalo mo atheist, ang tao wala nagatunay Diyos. Unsa ba ang pakiglali sa mga atheists kabahin sa Diyos? Here's what they say. Kung naagayoy, mahigugmaong nga Diyos dito sa langit, naghari ibabaw nining kalibutan. Kung napuno siya sa gugma, nga naman siya nagtugo nining mga pag-antos diya sa tanan. Na mga babies, na cancer, nga naman ang Diyos nagtugo niya na. Kana ang pakiglali sa mga atheista. Di ba? Here's what they'll say. Murag walay Diyos. Pero kung naay Diyos, wala siya ipakik kabay na to, tanawang pagantos. Or, dautan ra siya o mahimuot siya pinagi sa atong pagantos. Pero dali man mahimo nga naay mahigugmaon nga Diyos. Kanang pakiglali sa mga atheista. Diba? Pero syempre, kitang tanang kabalo dali tinuod na. Kitang tanan nakasabot nga ang Ginoo na guman na to bisan diha sa panahon sa kalisod. But kung makadungog ta sa niana nga pakiglalis niya nga pagdebate, most of the time wala tay tubag. We don't know how to answer that one. If you're out sewing, magsangyaw ka, na itaw mo sulti,
Kung na Diyos nga naman na pagantos. Gusto di tubag. Di ba? And sometimes, bisan kita nga nagatuo sa Diyos, bisan kita nga naluwas, diha sa mga panahon di inang kabugaton, grabe kayo na, you just feel crushed by the burden, bisan kita tintalan usahay na magduda sa iyang gugma. Even we are tempted to question, God, do you really love us? Are you really loving? Why do you allow this? Bisan kita nga nagatugyod sa Biblia, we are tempted in the time of pain. Can I just make a point in passing? This is not in my outline, but it's really important. Remember something. When you are hurting, your thinking is not clear. Don't make a decision. Diha sa panahon sa lalong nga kasakitan, nay dakong panagbingkil sa balay, or nay tao nagpahimulos nimo, nay dakong problema, nay gigugma na matay, or gipa-admit sa hospital, nay grabe kayo nga kahimtang. When you are hurting, don't make a decision. Your thinking's not right. Ang imong hunahuna dili sakto, ug ang decision nga magikan niya nga klase sa hunahuna kanunay mahayan nimo sa umaabot. Brother Hiles used to say it this way: never make a decision when your decision maker is broken. Kung dali sakto imong hunahuna agi sa kasakit, ayaw paghimo sa decision. Just autopilot na lang. Just keep on going. Sunod, magsimba, magbasa Biblia, magsogonin, maghatag sa tithes, magpadayon lang ko. No decisions when you're hurting. Amen. But that's not really the message today. The message today is why. Because that's what everybody asks. I lost my place in my notes. Karong bunta, ganahan ko magsulay mo tubag niya nga pangutana diha sa doctrine nga paagi. The message today is not going to be so much comfort. It's going to be doctrine. Why does God allow suffering? And then that doctrine gives us a place to rest our faith when we're hurting. I want to try to answer the question, and many preachers, naidaghan, nag-una na ko, nagsulay mo tubag niya nga pangutana. But before I give you, I have 5 points this morning, napailain. After I finished the outline, I thought of 2 more. Pero karong buntag, kumuhatan nimo, si Jolet magtabang na ko, magsula sa board. I have 5 points, reasons God allows suffering in the world. But before I give you those points, listen to me very carefully. Nakoy duwa kayo statements nga importante kaayo. Ay, listen to me very carefully. Pamina, kita mga tao lamang. O walay tao, I'm going to give you reasons. Pero, walay tao nga makasabot gayod sa tanan gipang buha sa Ginoo. There is no human being who can fully understand everything God does. You can't handle it. Di mo kaya. You are not smart enough. Your mind can't comprehend it. Just like si Timmy, kung nagsakit siya sa last week, dili siya makasabot sa raso nga si Ma'am Ruth mo hatag niya ang tambal. Pero kinahanglan siya mo daw sa tambal. Di ba? Pero niya na, kung naay problema, sakit sa atong kinabuhi, ang Diyos, siya ang doctor nga kabalo. And we can't understand it all. Statement number 2. Comfort and peace. English una. Comfort and peace during a time of suffering is not a result of understanding. It is a result of trusting the one who fully understands. Bisaya. Ang kahupay ug kalinaw diha sa panahon sa kalisod ug pagantos, dili man ang resulta sa pagsabot, kanamang resulta sa pagsalig kaniya nga hingpit nga nakasabot sa tanan. Comfort doesn't come from, kabalo na ko sa raso ang Diyos nagtugot sa akong pagantos, so okay na. Walay kahupay niya na. There is no comfort. It doesn't make you feel better. Oh, now I know why. I don't know about you. That doesn't make me feel better. But true comfort comes from trusting that He knows.
Are you listening to me? Ang tinuod nga kahupay, ang tinuod nga kalinaw, maong resulta sa pagsalig, dili pagsabot. Many times, the reason we don't get comfort is because we get stubborn about understanding. Kino, dali ko mo daw nini, hangtod ako makasabot. Ang kino mo tubag, dali kayo ka makasabot, pagsalig lang nako. O kita, dili makaangko niya nga kahupay, kay ganahan ta magsabot, dili magsalig. But the message today is doctrine. Here's why. Ang atong pagtuo o pagsalig diha sa Ginoo, diha sa panahon sa pagantos, siyempre kanabasehon sa mga kamatuoran sa pulong sa Diyos. Therefore, it is proper to study God's Word as we are seeking for an answer to the question, why suffering? But the understanding doesn't give the comfort. The trusting gives the comfort. This morning, ako muhatag kaninyo, 5 ka rason gikan sa Biblia nga ang Diyos mo tugot sa pag-antos nining kalibutana. And I'll bet some of them you have never thought of. Especially number 1. Are you ready, Let? 5 ka rason nga ang Diyos mo tugot sa pag-antos nga atong makit-an ug magsinati diri sa kalibutan. Number 1, suffering proves that God is right about sin. See, Pastor Mike, I don't understand. You will in a minute. Ang pag-antos magpruweba nga ang Diyos sakto man mahitungod sa sala. You listen to me very carefully. Kita nga mga magsasala. Para nato, ang sala, okay naman. Dali grabe kayo. Ang sala, it's not that important. Oh, kabalo ko nga dali, I know, we shouldn't do bad, but when we do, it's okay. Watch now. Watch now. Suffering shows God is right. Sin destroys everything. Ang sala, moguba sa tanan. Nainom mo sa story, ang Diyos nagingon ni Adam ug ni Eve, don't eat the fruit. One law, usa lang kabalaod. Makakaon ka sa tanan, gikan sa tanan kahoy sa garden, usa lang dili pwede. Don't eat. And when you eat, it will bring death. Kung ikaw magsupag ni ini, usa lang kabalaod. Kana nga pagsupag, kana nga sala, muguba sa tibok kamugnaan sa Diyos. And Adam didn't believe him. The Bible is very clear. Si Eve nalimbongan. Eve was deceived. Adam sinned on purpose. Si Eve nalimbongan sa halas. Pero si Adam naglantaw sa iyang asawa, nakasala na, ug nag-realize, kinahanglan kong mupili, ganahan ko mag-uban sa akong asawa sa sala, o ganahan ko magpabilin uban sa Diyos, pero mawala ang akong relasyon sa akong asawa. And he chose his wife over God. May I say, young people, make sure you marry someone who loves God, or they will take you away from God. Kinahanglan ka magpakasal sa tao nga nahigugma sa Diyos, kay kung dili man siya mo pabiyat nimo sa Diyos. Adam looked at his wife, he thought about it, and he said, ako mo kuyog nimo. Are you listening to me this morning? He chose. Sa atong hunahuna, kung makasala ko, okay naman. But look around the world. Ang tanan pag-antos nga makita nimo, mao ang resulta sa sala. Kung walay pag-antos sa kalibutan, dili ta mo to sa Ginoo nga ang sala makadaot. Di ba? Let me read you a verse. Romans 5:12. Let's look at it. We have a lot of verses. Bible study gyud ni. Keep your Bibles open. Romans 5:12. Famous kayo ni. Mura ka mong kabaludaan. Romans 5:12. Ang kalibutan mo, sulti nimo, ang salat dali mo makadaot, then please explain to me why the world has been destroyed. Kung ang salat dali makadaot, nga naman nadaot ang kalibutan. Nga naman mga gubat, nga naman mga disease, ug balatian, ug pagantos.
tungod ang sakit, sala mong guba sa tanan. God's right, man's wrong. Romans 5:12. Kung nana say amen. Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin. And so death passed upon all men, for that all have sinned. Tungod ni ini, maingon nga pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod nga sa kalibutan. O ang kamatayon pinaagi sa sala. O busa ang kamatayon midanga sa tanan mga tao, kayang tanan nakasala. Ang Diyos nag-warn sa tao kabayan sa sala, si Adam wala nagatuo kaniya, o karon nakita na to ang resulta. The earth, listen to me now, ang kalibutan karon gitunglo tungod niya nga decision. The Bible says in Genesis 3:17, and unto Adam he said, because thou hast hearkened unto the voice of thy wife, and hast eaten of the tree which I commanded thee, saying, thou shalt not eat of it, cursed is the ground for thy sake. In sorrow shalt thou eat of it all the days of thy life. Thorns also and thistles shall it bring forth to thee, and thou shalt eat the herb of the field. In the sweat of thy face shalt thou eat bread, till thou return unto the ground, for out of it wast thou taken. For dust thou art, and unto dust thou shalt return. Ang Diyos ni Adam. Let me read it in the sign. Here we go. There we go. Tungod kay ikaw naminaw ngadto sa tingog sa imong asawa, og mikaon gikan sa kahoy, nga niini ak misugo kanimo, nga nagingon ikaw dali mo kaon gikan niini. Tinunglo ang yuta tungod ugalang kanimo. Sa kaguol ikaw mo kaon gikan niini sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Ang kalibutan karon ana ilalom sa tunglo sa sala. Pero ang Ginoo malaluy ang gihapon. O ang tanan maayo nga atong nakit-an sa kalibutan karon, kanama ang kaluoy sa Dios nga siya nagpugong sa resulta sa sala. Anything good we see is God restraining the results of sin. Dili atong sala lang, just the whole world is cursed. Kung naay baby nga na tao na siya'y cancer, dili ka na tungod sa iyang sala, kanama ang resulta sa tanan sala sa kalibutan. The world is cursed. So anytime there's something good, God is restraining the evil of sin. Pero, kung ang Diyos nagtugong ang kaluoy lang, naghari diya sa kasing-kasing, o nagpugong siya sa tanan resulta sa sala, wala na'y pag-antos, wala na'y kasakit, wala na'y gubat, wala na'y problema. Kung ang Diyos mo pugong sa tanan resulta sa sala, kinsa mahadlok sa Diyos? Wala. Dili ta mo tuong ang sala maong problema kay walay ebidensya tungod ang kaluoy sa Dios nagpugong sa tanan. If God didn't allow suffering, we would not believe that sin is a destroyer. Suffering proves God is right and man is wrong. We need suffering in the world. We need it. It proves to us that sin destroys. Ang pagantos sa kalibutan maong pinakadakong ebidensya sa kalibutan nga ang Diyos man sakto kabahin sa sala kana usa ka tiglaglag. We're talking about suffering. Nga naman ay pagantos. Number one, suffering proves that God is right about sin. Kung walay pagantos, dalita mo tuong ang sala maong problema sa kalibutan. Number two, suffering reminds us that we need God. Ang pagantos, magpahinumdum ka nato nga kinahanglan pata sa tabang sa Diyos. Sa atong natural nga magsasalang kinaiya, mapagarbohon gyud ta. Diya sa panahon nga walay kalisod, magfeel ta, dali ko kinahanglan sa Diyos. Dali ko kinahanglan magsimba, dali ko kinahanglan magampo, dali ko kinahanglan magbasa Biblia, dali ko kinahanglan magsunod sa kabubuton sa Diyos. When we remove the trials, we forget we need God. Bisa ng mga lig-ong nga Kristohanon, dali malayo gikan sa Ginoo, diya sa panahon nga mga panalangin lang. Turn with me to Hebrews chapter number 4, verse 16. Hebrews chapter number 4, verse 16. Hebrews chapter number 4, in verse 16. Famous verse. Kunana, say amen. Give another second. Hebrews, it's in the New Testament. Matthew, Mark, Luke, John, Hebrews. Walay tao na mina, that's okay.
Hebrews chapter 4, verse 16. Kunana, say amen. Let us therefore come boldly under the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Busa, modol kita nga maisogon nato sa trono sa grasya. Aron kita makaangkon og kalooy og makakaplag og grasya nga makatabang sa panahon sa panginahanglan. Sa atong natural nga maksasalang kinaiya, delita mo to nga kinahanglan ta sa tabang sa Dios. Hangtod magatubang ta sa problema nga maglabaw sa atong gahom. Was that a clear statement? Klaro ba? In our natural state, we don't believe we need God's help until we face something we can't handle. When do we ask for help? When we feel like we're in trouble. Turn with me to Psalm 119, verse 67. I'm going to make a statement, and some people would not agree with it, but I believe it's true. While you're turning, let me make a statement. Without suffering, all of us would wander away from God sooner or later. Gawa sa pag-antos usahay, kitang tanan pohon-pohon mahisalaag gikan sa Ginoo. Now, we don't believe that, but it's true. Ug ang ras nga dalita mo to niana tungod natay pagsalig sa atong kaugalingon unod, sa atong kaugalingon abilidad. We think we're strong and we're spiritual. God says, no, you need suffering or you'll leave God. Psalm 119, verse 67. Psalm 119, this is David, the man after God's own heart. Ang tao nga may kasing-kasing nga nag-uyon sa kasing-kasing sa Diyos. Ug unsay ang gisulti? Psalm 119, verse 67. Psalm 119, kanang pinakataas nga chapter sa Tibok Biblia, 176 verses. Psalm 119, verse 67. Kunana, say amen? Before I was afflicted, I went astray. But now have I kept thy word. Sa wala pa ako gisakit, ako nahisalaag, apan karon ako mibantay sa imong pulong. Skip down to verse 71. It is good for me that I have been afflicted, that I might learn thy statutes. Kini maayo lang kanako nga ako gisakit, aron ako makakaton sa imong mga tulumanon. I'm going to make a statement in English. I said it a minute ago, but I'm going to say it in English so I can get back in my outline. Kina nga tong problema. Here's our issue. We are naturally very proud. We believe in our own inherent goodness. Kinsa nakasabot sa English pulong inherent. Like the word inherit, magikan sa kinikanan. So inherit means just natural kayo, nasulod nako. The truth is, most of us believe, ang kadaghanan na to, natay pagtuo, even though we know it doesn't agree with the Bible, we still have it in our heart, this idea of, well, I'm a good person. I mean, syempre, nako'y sala, pero akong kasing-kasing binutan. Ug, we think, God, I would seek you more if my life was easier. Kung masayo na akong kinabuhi, I don't know how to say that, matinguhaon ang akong kasing-kasing nga mosunod nimo. Can I say it that way? That's what we think. And God says, nope, you need suffering. You need suffering. Because without it, you wander from God. Are you listening to me this morning? It's not a fun sermon, but it's true. Tanaw ang kinabuhi ni Solomon. This is not in my outline, but it just hit me. Tanaw ang kinabuhi ni Solomon. Ang iyang kinabuhi, panalangin lang. Ug unsa na itabo? The wisest man in the world, living a life with only blessings, walked away from God. Ang pinakamaalamon na tao sa kalibutan, nahimo ng buangon. Tungod bisan siya, English, even he couldn't handle constant blessing. We don't like suffering. God says we need it. Why? We're wicked. Dautang ta, kanatong natural nga kinaiya, ug ang pagantos magputli sa kalag. Ang pagantos magpabalik na to nga to sa Ginoo. It reminds us we need God. But here's the problem.
usahay diya sa pagantos, masukot ta o mobiya sa Ginoo nga makatabang. We get angry at God and we walk away from the one who can help. We think, oh, Lord, kung ikaw mag-bless na ko, ako mas kinasing-kasing nga magsunod nimo. And God says, nope. Let me read you a verse, Jeremiah 22:21. Ako rin mo basa. Jeremiah 22:21. I spake unto thee in thy prosperity, but thou saidst, I will not hear. This hath been thy manner from thy youth, that thou obeyest not my voice. Ang Diyos nag-istorya nga ito sa nasod sa Israel, dali usa lang katao, but it's a good truth. Ako misulti nga kanimo diha sa imong pag-uswag, apan ikaw miingon, ako dili maminaw. Kini mao na ang imong batasan gikan sa imong pagkabatanon, nga ikaw wala may tuman sa akong tingog. Listen to me. Prosperity, we like it, but that is not what draws us closer to God. We're talking about suffering this morning. Ano man, naidaghang paganto sa tibok kalibutan, sa atong kaugalingon kinabuhi. Nga naman na yung mga bata nga nagdako nga yung kinikanan na bungkag. Wala, ang yung kinikanan wala na together. I can't think of nag-separate, nahibulag na, nga separated na. Nga naman na ay mga kinikanan nga nag-abusar sa ilang mga anak. Na bata nga gi-abuse sa ilang kinikanan physically, sexually. Why do we have all that pain? Listen now. It shows us God is right. Sin destroys. It reminds us that we need God. So many other points are coming to my mind, but I want to stay on my outline. I Latin, but I'm going to stay on my outline. Number 3. Suffering allows God to prove that His grace is enough. Ang pagantos mohatag sa Diyos sa oportunidad nga magpruweba ng paigo manggod ang iyang grasya alang sa tanan na itong mga problema. Suffering allows God to prove that His grace is enough. 2 Corinthians chapter 12, verse 9. Turn there, please. 2 Corinthians chapter 12 and verse 9. Excuse me. 2 Corinthians chapter 12 and verse 9. 2 Corinthians, si Paul nag-istorya dere kabayan sa uska problema sa iyang panglawas. Daghang tao hunuhunan na problema sa iyang mata, pero ang Biblia dili mosulti gayud unsa ba ang problema. Pero para nako murag na siya problema sa mata. 2 Corinthians chapter 12 verse 9. Si Paul naghunuhunan, Ginoo, kung ikaw mo tangtang nining ang problema gikan sa akong kinabuhi, mas lig-on ko diha sa pagpangalagad kanimo. Ang Dios nagsulti, ayaw, dili ko. Ikaw kinahanglan niya na, pero ako mohata nimo grasya. 2 Corinthians 12 verse 9. Kunana, say amen? And he said unto me, my grace is sufficient for thee. For my strength is made perfect in weakness. Dayon si Paul nagpadayon, most gladly therefore will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Bisaya, ug siya ang Ginoo, miingon nga rin kanako ni Paul, ang akong grasya paigo alang kanimo, kaya ang akong kusog gihimo nga hingpe diha sa kahuyang. Busa, si Paul nag-istorya na kabayan sa iyong kaugalingon, busa, sa labing ka malipayon, ako hinuon maghimaya diha sa akong kaluyahon. Aron ang gahom ni Kristo magpabiling nganhi kanako. I'm not going to go in depth into that verse. Let me just make a simple statement. English unabasay kaduha. Listen to me very carefully. God's grace is enough for your trials. But you will never know that until you face something that you cannot handle. Paminaw, ang grasya sa Ginoo paigo manggod alang sa tanan nga ikaw mag-atubang sa imong kinabuhi. Paigo manggod. Pero ikaw dili mo kat-on niyana. Hangtod mag-atubang ka sa problema nga maglabaw sa imong mahimo. And you have to rely on His grace. That's when you find out His grace is enough.
Si Corrie ten Boom, nasa sa prison camp diya sa World War II, kaya ang iyang pamilya nagtago sa mga Jews gikan sa Germans. Ang Germans nagpatay sa tanan mga Hudeo. O nasila sa nasod sa Austria. Then, Austria, di ba? Nalimot ko. It's not important. I think they're in Austria. And mga German sila, pero Austrian. O gipriso siya. Grabe kayong pag-antos nila sulod sa prisohan. Siya nakakita iyang igsoon, nahigugma siya. I think ang iyang magulang, nahigugma cute siya sa iyang magulang, nagrespeto siya. Ang iyang ate, I believe. Ang iyang ate naluya sa iyang panglawas ug namatay dito sulod sa camp. Ug si Corrie ten Boom gibiyaan siya na ginusara sa camp. And si Corrie ten Boom ang nagsulti, "You will never know that Christ is all you need until He is all you have." Dili gayud ka mahibalo gayud na paigo si Kristo lang sa tanan hangtod siya lang ang nabatunan nimo. His grace is sufficient. And when we suffer, that's how we find out His grace, ang iyang grasya maglabaw sa tanan. Kaya nato ang paglaho sa pag-antos tungod sa iyang grasya. Pero naius ka butang nga mas importante pa, kung maghiskot ta ni ini dere, naay butang many times dalita maghunahuna. I want to show you something. 2 Corinthians chapter 3 and verse number 2. 2 Corinthians chapter 3 and verse number 2. There's something you need to understand about suffering as a Christian. Naay us ka butang kinahanglan masabtan nimo kabayan sa pag-antos. Ingon nga us ka Kristohanon. Listen to me very carefully. Ang grasya nga ang Ginoo mohatag kanimo diha sa panahon sa pagantos, kana nga grasya dili alang kanimo ra. Kay naay tao nga nagbantay nimo. O kung sila mo kita sa kalinaw diha sa kalag sa tao nga nag-antos, o sila kabalo, kung ako nagsinati niya na mabuwang ko, mabuto, magyaw-yaw, magsingge, magreklamo, maghilat, pero siya kulma kayo. Kung sila mo kita sa gahom sa grasya sa Diyos diha sa imong panahon sa pagantos, ang Diyos nagpruweba ngadto kanila na tinuod ang Biblia. Ang grasya sa Ginoo diha sa imong panahon sa pagantos makaabri sa kasing-kasing sa tao nga kinahanglan pa maluwas aron ready na sila nga maluwas. Let me show you this verse. 2 Corinthians chapter 3 verse 2. Si Paul nagistorya diri sa mga tao sa Corinth, mga naluwas diha sa church. He says, "Ye are our epistle, written in our hearts, known and read of all men." Now, unsa ba nga epistle? Kanang mga sulat ni Paul nga sa mga churches. You know what he's saying? Here's what Paul is saying here. He's saying, you are Christians. And as Christians, you are walking Bibles. Kamu mga nagalakaw nga Biblia. And what does it say? Known and read of all men. But verse 3. For as much as ye are manifestly declared to be the epistle of Christ, ministered by us, written not with ink, but with the Spirit of the living God, not in tables of stone, but in fleshy tables of the heart. Kasi, kamo, maong mga among sula, nga nahisula, diha sa among mga kasing-kasing, na ilhan o nabasa sa tanang mga tao. Sangli nga kamo sa dayag, gipahayag nga mao ang sula ni Kristo nga gialagaran na mo, wala gisula pinagi sa tinta, apan pinagi sa espiritu, sa buhi nga Dios, dili diha sa mga papan nga bato, apan diha sa unod-non nga mga papan sa kasing-kasing. Here's what he's saying, your life is the only Bible some people will read. Paminaw, daghang tao nining kalibutan na di gyud mo basa sa Biblia. Diba? Ang Biblia na ay pinaka-importanteng balita sa kaluwasan. Pwede sila maluwas if they just read the Bible. Sila makasabot o na chance nga maluwas na. Pero ang kadaghanan sa tao sa kalibutan, dali interesado mo ba sa Biblia? Pero sila mo basa sa imong kinabuhi matag adlaw. O kung sila mo kita nga kulma ka, may kalinaw diya sa panahon sa pag-antos,
Kana ang pinakagamhanang mensahe nga madunggan nila sa ilang tibok kinabuhi. Kinang mahitabo, magsugod tawag ampo, Ginoo, palihog, luwasa nga akong lola, pasin dali madugay siya, dali pasin mamatay, palihog, wala pa siya naluwas, strong Catholic siya, wala pa siya naluwas, palihog, luwasa nga akong lola, luwasa akong igaga, luwasa akong mag-ampo ta. O kinang, ang buhaton sa Ginoo, siya mo suti, sige, kinakong buhaton. Ako muhatag kanimo sa pagantos. Kay, sunod ako muhatag nimo grasya. Nga naman ikaw mo atong pagantos, arong maghatag grasya diretso. Aron sila mo kita sa imong, sa grasya diya sa imong kinabuhi diya sa panahon sa pagantos. I don't like that. Pasin si Jalet lang. Sila magbantay lang ni Jalet. Kaya naman ako, mas mayo sana lang. God says, no, I want to use you. We call it the ministry of suffering. Magantos ka o magsalig yapon sa Ginoo aron ng uban madani nato sa kaluwasan. Oh, that's hard, isn't it? But that's Christianity. That's Christianity. Nag-story ta kabayan sa pagantos karong buntag. Nga naman kini nga kalibutan na puno sa pagantos. Number one, ang pagantos magpruweba nga ang Diyos sakto man kabayan sa sala. Sin destroys, God is right, man is wrong. Uska shot lang. Maglingaw-lingaw gamay. And God says, no, sin destroys. He's right. Tanaw ang kalibutan, nagubat na gyud. Ang pinakadakong ebidensya nga tinurang Biblia, mao ang pagantos. Ang mga atheists, kung naitinong nga Diyos ka naigugma na to, dali siya mutugo nga pagantos. No. It proves God's right. God said, don't sin. And we do. Number 3, I forgot. Number 2. Suffering reminds us that we need God. Number 3, suffering. Ang pagantos, mohatag sa Diyos sa oportunidad nga mo pruweba nga paigo gayon ang grasya. Number 4, suffering detaches our heart from the things of this world and makes us look forward to heaven. Ang pagantos magtangtang sa atong kasing-kasing gikan sa kaptangan nining kalibutana aron mas mangandoy na ta sa langit. Turn with me to 2 Corinthians chapter 5 and verse 1. I don't usually read long passages, but I'm going to read 8 verses here. English lang tungod sa time. 2 Corinthians chapter 5 verse 1 through 8. 2 Corinthians chapter 5, 1 through 8. 2 Corinthians chapter 5, verse 1 through 8. Kunana say amen? For we know that if our earthly house of this tabernacle were dissolved, mag-stop ta. Nagtawag siya sa atong lawas nga usa ka balay. Kay, ang lawas, dili ang imong tinuod nga kinaiya, ang imong kalag nasa sulod. Kay kini nga lawas mamatay pohon-pohon ilubong, pero ang kalag naragyapon. So ang tinuod nga pagkatao mao ang kalag sa sulod, di ba? So yung nagkumpara siya sa atong lawas tadi nga to sa usa ka temporaryo nga balay, nagamit siya sa pulong house, nagamit siya sa pulong tabernacle. Temporaryo lang, tent na lang. So, magpadayon ta. For we know that if our earthly house of this tabernacle were dissolved, namatay na, we have a building of God and house not made with hands, eternal in the heavens. Kung kining nga lawas mamatay o madunot, nakoy bagong lawas dito sa langit, na'y problema. Wala ko'y blood sugar problems dito sa langit. Salamat sa Ginoo, ako mag-inom sa Mountain Dew sa matagadlaw. Hallelujah! Oh, by the way, walay ista dito sa langit. Para ninyong tanang mga daot tanggalan sa ista, walay ista sa langit. O naa dito sa dagat, pero bawal ang pagkaon. Bawal. Joke lang. Hindi ko mabalik nini nga church, bawal ang ista. Ako mga staff kanunay magkaon og ista. May ista dito sa plato, nagtanaw ni mo, palihog, ayaw pagkaon na ko, palihog. Walay kalooy. Verse 2. For in this we groan.
earnestly desiring to be clothed upon with our house which is from heaven. Nining kinabuhiya unsa atong buhaton, we groan. Naikalisod, nining kinabuhiya. Lisod. Verse 3, if so be that we be clothed, we shall not be found naked, for we that are in this tabernacle do groan, being burdened. Basta lang nata, diri sa kalibutan, lisod ang kinabuhi. Kanak nakakapulong groan. Sa Bisaya, agulo. Agulo man. Basta lang nata, diri sa kalibutan, lisod. We do groan, being burdened, not for that we should be unclothed, but clothed upon, that mortality might be swallowed up of life. Now, he that hath wrought us for the self-same thing is God, who also hath given unto us the earnest of the Spirit. I don't have time to explain all this. Therefore, we are always confident, knowing that whilst we are at home in the body, we are absent from the Lord. Basta lang, gapuyot na diri, sulod sa lawas, delita uban sa Diyos dito sa langit. We are absent from the Lord. Basta lang napailawas diri. Padayon. For we walk by faith, not by sight. Verse 8. We are confident, I say, and willing, rather, to be absent from the body and to be present with the Lord. It is the suffering of this world that makes us willing to leave it. Ang atong pag-antos diri sa kalibutan, kana nag-groaning, kana mang rasa nga buot ta, mobiya ni ining nga lawas, aron mag-uban sa Diyos sa langit. God wants us to love His kingdom. He wants us to look forward to heaven. So nagamit siya sa mga pag-antos aron magtangtang sa atong kasing-kasing sa mga temporaryong butang nining kalibutana. The older you get, mas daghan ang imong higala sa langit, mas pila ang napadere. Diba? Mas tigo lang na, mas daghang kasakit. Naay arthritis, naay mga problema, naay mga maintenance. Unsa ba? Ang Diyos nagandam sa imong kasing-kasing aron mangandoy ka sa langit. Ang dali na mangandoy sa mga butang nining kalibutana. Ang atong problema, we are too attached to the things of this world. Sa niyo, attached, unsa ba kanana? Ang atong kasing-kasing nakupot sa mga butang nining kalibutana. So ang Diyos mo padala og paganto sa aron mo tangtang sa atong kupot. Sige, ready na ko. Nainumdum ko sa diha. Ang mama ni Ma'am Ruth na siya'y cancer. Ang doctor nagsulti, I forget what he said, 3 to 6 months. Mabuhi siya, 3 to 6 months lang na siya'y cancer. Ang tibok lawas na puno sa cancer, bukog, atay, tanan. Lungs, na cancer, bisa na sa doctor na yun, 3 to 6 months. Nabuhi siya, 1 year kapin. Pero dito doon sa katapusan na siya'y nurse, kanunay nagtabang kaniya, o iyang gisulti sa nurse. By the way, nag-share siya sa gospel sa nurse, nalawas ang nurse tungod niya. Pero ang siya nagyon sa nurse, I'm just ready to go home. Ikapoy ko sa pag-antos, ready na kong malangit. That's what suffering does. It prepares us, it detaches our heart, so we're ready to go home. That's not a bad thing, that's a good thing. I have other verses I could show you, but I'm out of time. Let me write it down if you're taking notes. Romans 8:22 and 23, we see the same truth. Romans 8:22 and 23. And then let me read for you from Philippians 1, verse 21 to 23. For to me, to live is Christ, and to die is gain. But if I live in the flesh, this is the fruit of my labor, yet what I shall choose I wot not, for I'm in a strait betwixt two, having a desire to depart and to be with Christ, which is far better. Si Paul naging aduna ko'y tinguha sa pagbiya sa kalibutan o pagpakiguban ni Kristo nga labing maayo. You listen to me. Those words come from a man who has suffered. Number 5, and we're done. Number 5. Taas-taas ang mensahe, pero makatabang na to karon. Amen? Number 5. Nga naman, nahidaghang pagantos nining kinabuhiya. Last. Suffering is the only true test of submission to God's will. Ang pagantos lamang
Mao ang tinuod dali malimod nga pagsulay sa imong surrender, sa imong pagsakop, sa imong pagtugyan ngadto sa kababut-on sa Dios. Listen to me very carefully. Even you don't know if you are truly surrendered to God's will until it hurts. Bisan ikaw wala kabalo nga tinuod ka na surrender na tugyan ngadto sa kababuton sa Dios, hangtod masakit na ka diha sa kababuton sa Dios, then you know if you're surrendered. May daghang tao buot mo sunod sa Ginoo hangtod ang pagantos mo buot dayon magundang na. Ang surrender dili tinuod. Ang pagantos nagtangtang sa imong surrender. Dali tinuod ang surrender. Let me read you a verse, we'll be done. Wherefore, let them that suffer according to the will of God commit the keeping of their souls to Him in well-doing as unto a faithful Creator. Tungod ni ini, tugo kanila nga nag-antos, sumala sa kababuton sa Diyos. Mutugyan sa pagbantay sa ilang mga kalag ngatos kaniya diha sa pagbuha ug maayo ingon nga ngadto sa usa ka matinumanong nga magmumugna. Humanak ko, let me come back to my first statement. Paminaw. Natural man ang kalibog diha sa pagantos. Karong buntag mihatag ko nimo 5 karason naghunan ko napay 2 basin 3 lain points pwede idugang nako. I'll be honest, I don't like any of them. But listen to me very carefully. Let me say what I said at the very beginning. Comfort and peace don't come from understanding. They come from trusting the one who understands. Kini ang patukoranan sa atong pagsalig. Pero ang kahupay anadya sa pagsalig dili sa pagsabot. We sing the song day by day. Verse 3. Here's the lyrics. Diha sa panahon sa kagubot, O Diyos, pahinumdum nako. Ang tanan magikan imong kamot, sumala sa imong plano. Tabangit kung mo dawat pagsulay, ingon nga gasagikan nimo. Kay dihas pagsalig may kahupay, alang sa kasin-kasin nako. Listen to me now. Diha sa panahon sa pagantos, kini dali ang mutabang. Ang pagsalig kaniya, tungod ni ini, kana ang mutabang. It is the trusting that brings you the comfort and the peace that God wants to give you. Watch now. His grace is sufficient if you trust Him. Kung mag-decision ka nga mosalig, mukaplag ka nga paigo manggod ang iyang grasya alang sa tanan. Tugon na mga ulo, piyong mata.